Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi na mga igsoon, mo na pod ni ang panahon alang kanato ang kita magtuno usab sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Kinsa bay excited nga makakauno usab ta sa espirituhanon nga bahin karon sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan sa atong espirituhal nato nga kinabuhi igsoon. Amen. Hallelujah og ah dili ta magalangan mga igsoon before ta magtuon sa sa pulong sa Ginoo ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Igsoon, ako lang ika-encourage sa inyo ha, tuuhi, saligi, kung unsa na mga pulong nga inyong ginideklara karon. Tungod kay kanang mga butana, usana sa mga saad sa tong buhi nga Dios. Nga gusto niyang atong hawiran aron kita makasinati sa iyang mga saad sa katubagan, sa iyang kamaayos sa matag usa nato kay kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. O dili ta magalangan mga igsoon. Adto ta sa ato ang foundation text karong gabi una alang sa pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. O atong pagakuhaon diha sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 hangtod sa 41. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa pagkagabi na miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, dali mutabo kita. Busa gibiyaan sa iyang mga tinun-an ang daghang mga tawo nga nagtigom og misakay sila didto sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. May mga sakayan usab didto nga bidungan kanila. Ug sa nagalawig na sila, kalit lang mihuros ang kusog nga hangin. Sige ang hapak sa dagkong mga balod. Ug hapit na mapuno sa tubig ang sakayan. Verse 38. Apan si Jesus didto sa ulin, sa sakayan natulog nga nagaunlan. Gipukaw nila siya, miingon sila, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga malunod na kita? Busa mibangon siya ug gimanduan niya ang hangin ug ang mga balod. Hunong, umingon ang hangin, amihunong ang hangin ug milinaw ang dagat. Umingon si Jesus kanila, nganong nanghadlok man kamo? Wala pa ba kamoy pagtuo kanako? Naghadlok kayod sila pag-ayo ug miingon sa usag-usa, kinsa gayud kaha kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod umutuman man kaniya. Magampo ta sa pulong sa Dios igsoon. Amahan mo ang langit nun. Mapasalamaton kami ni ining matahong nga kagabi nga magihatag na usab nga kanamo. Kahigayunan nga kami na usab makakaton sa imong pulong nga mo'y pagkaon sa mga espirituhan nga bahin. Salamat Amahan. Ikaw ang magapataliwala, ikaw ang magapadayag, magabubo sa mga pinasahi nga pagpadayag sa imong mga katawhan karong gabi una. We honor you in Jesus name. Amen o Amen. Praise God. Mga igsoon, karong gabi una atong tunan ang pulong sa Dios o nga ato ang tema nga atong pagahisgutan mo ning ginaingon nga walay hunong nga pagsalig, walay hunong nga pagluwas. Sa atong gibasa karon igsoon, diha nato makita kung unsa mga plano ug katuyuan sa atong buhi nga Dios. Ug unsaon nato pagpuyo sa kinabuhi nga adunay himpit nga pagsalig sa Ginoo. Sa atong gibasa karon igsoon, nagahisgot kini about sa katong mga bagyo, mga problema sa diha nga kauban na si Jesus dito sa sakayan, sa diha nga mitabok sila sa Pikas Daplin. Sa atong gibasa karon igsoon, adunay 5 ka pagtulun-an nga atong makuha ni ining mensahe sa Biblia. Praise God. 5 ka mga butang nga atong makatunan sa diha nga atong tun-an ug lantawon kung unsa ang makatuyuan o plano sa Dios
nganhi kanato igsoon. Amen. Kinsabay excited nga makatuon na usab karong gabi una may tungod sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Praise God. Unang butang o unang pagtulunan nga atong makuha karon igsoon, atong tun-an karong gabi una mga igsoon. Niining mensahe sa Biblia, niining ka bersikuloha sa Biblia, mo ning iyang giingon nga sa kinabuhi sa isa ka Kristohanon, sa kinabuhi sa usa ka tawo, ang tanan nagakahitabo giplano ng daan sa Ginoo gikan pa sa pagsugod. O niining bersikuloha sa Biblia, ang iyang mga plano sulbaronon o kailangan nimong sabton mura ba og mga tanghaga, makalibog o katingalahan. Adunay daghang mga plano ang Dios nga nika nato isuon, pero usahay dili ta makasabot. Kay ingon ang Biblia, ang imong plano lahi sa plano sa Ginoo. Dili ta kasabot sa plano sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga ma-amaze ka, mahibulong ka o ma-excited ka sa iyang pagbuhaton sa imong kinabuhi. Kung atong basahon pagbalik ang verse 35 o 36, makita nato diha sa pagkagabi na mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Dali, mutamo kita. Busag ibiyan sa iyang mga tinun-an ang daghang mga tawo nga nagtigom ug misakay sila dito sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. May mga sakayan usab dito midungan kanila. Kung imong tan-awon diri ba nga pasahe sa Biblia, mura ba og sabay naa dito Lord's Pikas, sabay naa sa Pikas Daplin, kanong kailangan nato muadto dito. Mura ba og sama sa usa ka lugar nga walay kasiguruhan sa Pikas Daplin. Muadto sila ito nga wa sila kabalo, sabay dagan, sabay mahitabo. Mura ba og dili sigurado or makapakulba sa imong kinabuhi as Kristohanon igsoon. Apan ang susi diha mo ni, kung asa sila gigiyahan ni Kristo, mo na to siya. Imuha lang is imuhang sundon. Ang Ginoo kanunay siyang nagagiya sa atuwa, kanunay siyang nagatudlo sa atuwa kung unsa ang dapat natong buhaton, kung unsa ang dapat natong sundon, kung kinsa ang atong paminawon. Ang balangong espiritu kanunay nakikistorya sa atuwa. Unsay ang problema lang is ikaw, ako, ang tao, kaya nga naman usahay atong ginapaminaw sa tong kaugalingon is atong flesh. Pero igsoon, kung naay gisugo ang Ginoo, kung naay gipahinumdum ang Ginoo, paminawa lang. Sunda kay naa diha ang sekreto aron ikaw nga Kristohanon sa bisan unsang problema nga moabot sa kalibutan, magmadaogon ka. Amen? Ang ikaduha igsoon, morning, ang ikaduhang pagtulunan ni ini nga mensahe nga atong makuhaan karong gabi is morning ginaingon nga ang iyahang mga plano ginaubanan o ginapasabayan sa atong kaaway o mga problema. Praise God. Kung atong balikan ang verse 37, ano siya diha? Sa naglawig na sila, kalit lang mihuros ang kusog na hangin. Sige ang hapak sa dagkong mga balod, ug hapit na mapuno sa tubig ang sakayan. Kung imong tan-awon diri igsoon, kung imong ibutang i-apply nimo sa imong kinabuhi as Kristohanon dinhi sa kalibutan, matingala ka ang imong nahibal-an ang Dios adunay plano o katuyuan sa imong kinabuhi. Ang Dios maayo ang iyang plano alang kanimo. Pero matingala ka nga usahay ang imong papansin is ang mga problema, ang mga kabalaka, ang kawaladon, ang balatian. Mura ba og makaingon ka nga unsa naman ni? Nganong daghan man kay mga problema nga nagaabot. Tungod kay diha sa pamaagi siya ingon ana ang pamaagi igsuon. Gitugot sa Ginoo nga pasabayan sa atong kaaway o mga problema ang mga plano o katuyuan sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga matest ang atong pagtuo sa iya. O gusto sa Ginoo nga mulig-on ka. Kay kabalo gyud ang Dios sa diha nga moplano siya sa imong kinabuhi. Nya ilabi na sa imong kinabuhi karon nga dili ka mobati og mga problema, wala kay
kasinatian sa mga kabalaka sa kinabuhi, mura ba og makainon ka nga okay lang, murag okay lang ko. Pero kung naa gani mga testings and trials atong kinabuhi igsoon, diha masukod ang atong pagtuo ug ang atong pagsalig ngadto sa atong buhi nga Dios. Muna sa mga plano sa atong buhi nga Dios, dili gid katingala nga adunay musabay nga mga problema. Mayon sila, pastor, gitugot din na sa Ginoo, ginapasabayan na ni Satanas o mga problema ang katuyuan sa o mga plano sa Dios atong kinabuhi. O gitugot na sa Ginoo alang sa imong kaayohan igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. Ang ikatulo mga igsoon nga pagtulunan nga atong makuha o makatunan ni ining maong mensahe sa Biblia is ang iyang mga planong moabot nga ni kanato uban sa iyang presensya. Ang verse 38 nagaingon siya, apan si Jesus dito sa ulin, sa sakayan natulog nga nagaunlan. Ipukaw nila siya, miingon sila, magtutudlo, wala ka ba mabalaka na malunod na kita? Kung yung tanahan igsoon, sa mga problema sa kinabuhi, gusto sa Ginoo nga makit-an nimo nga naa siya nagauban sa imuha. Gusto sa Ginoo, ibutang nimo si imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing nga ang Dios sa tanang problema nga nagaabot sa kinabuhi sa usa ka tao, sa usa ka Kristohanon, naa siya nagauban sama sa hitabo ni ining maong bagyo nga kauban la si Jesus ug si Kristo natulog lang dito sa ulin. Hallelujah. Gusto sa Ginoo ipakita sa ato karong gabion ng mga igsoon nga dili gid mo biya ang Dios nganhi kanato ug gusto niya ipakita sa tuwa kung unsa siya kamaayo. Si Kristo kung imong tan-awon igsoon, dili sa kalibutan sa atong kinabuhi karon, si Kristo ang atong sakayan. Siya ang natulog dito sa ulin o sa cushion sa bangka. Ang kanang nga lugar sa bangka katong sa ulin nga portion diha sa bangka, mao kana ang pwesto sa kapitan sa bangka. Kung imong tan-awon pag-ayo, kining maong mensahe imong makita nga si Kristo ang kapitan sa maong bangka, dili ikaw. Ug natulog lang siya tungod kay nahibalo siya kung unsa ang mahitabo. Kalmado kaayo ug nagapahulay. Karon ang pangutana igsoon, nagapahulay ka ba sa iya? Sa iyang mga saad ug mga pulong? Siya ba ang kapitan sa imong kinabuhi? Kung siya ang kapitan sa imong kinabuhi, then wala kay laing ikabalaka. Tungod kay may kabalaka siya sa imuha. Kung imong tan-awon ang unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7, siya ito, itugyan ninyo ang kaniya ang inyong mga gikabalakan kay may kabalaka siya kaninyo. And siya, kung naay mga problema nga maabot sa imong kinabuhi, mga kabalaka, mga pagsulay, and siya itugyan nga to sa Ginoo. Ihatag sa iya kay siya may kabalaka nga ni sa tuwa. Ang problema sa mga Kristohanon is mo ni siya igsoon. Mga sa Lord, ako nang gitugyan nga kanimo ang akong kabalaka. Pero makita nimo sa ilahang kinabuhi adlaw-adlaw, dili nimo makita nga ilahan ang ginatugyan sa Ginoo. Kung dili, sila mismo ang nangitag paagi aron masulbad ang ilang gikabalakan. Sila mismo ang nag-antos kada adlaw sa ilang kinabuhi aron masulbad ang ilang gikabalakan. Igsoon, kung imong tinuuray nga gitugyan sa Ginoo ang kabalaka, ang imong gikabalakan, itugyan sa iyaha ang tanan ug siya ang mangitag pamaagi para sa imong kinabuhi igsoon. Nganong itugyan nato sa iyaha? Tungod kay siya adunay kabalaka kanato. O sa tanang panghitabo sa itong kinabuhi igsoon, mga problema man, nakabalo siya sa bisan unsang moabot nga mga bagyo nga moabot sa atong kinabuhi. O siya, mo na itong hinumduman nga siya, uban, kanato kanunay igsoon. Amen?
ang Dios dili ug dili gid siya mobiya sa imuha igsoon. Ang Dios dili siya mupasagad sa imuha, na siya kabalaka sa imuha, na siya kahangawa sa imuha, na siya mga plano ug katuyuan sa imuha igsoon. Ug dili gid nako na siya undangon sa pag-share sa imuha igsoon. Ang Dios nga nagtawag ka nato, nagpili ka nato gikan pa sa sinugdan wala pay nabuhat, naghatag ug nagbuhat ug nagplano ug naghatag og bag-ong kasabutan nga dili gid siya moundang sa pagbuhat ug maayo nganha sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Nakabalo ang Dios ni anang tanan mo nang ihatag sa iyaha ug isalig ngadto kaniya ug imong hunahunahon kanunay nga ang Dios nga atong gialagaran uban kanato. Ay matud pa sa Josue sa kapitulo 1 versikulo 9, ingon siya ang pulong sa Dios. Siya, hinumdumi kining akong gipahimangno kanimo. Una ang imong kaugalingon ug pagmaisugon. Giingnan niya si Josue ni ini nga time. Hinumdumi kanunay kung unsa akong ginapahimangno, akong ginasulti sa imuha. Una ang imong kaugalingon ug pagmaisugon. Nganuman, nganong gusto man sa Ginoo nga likunon imong kaugalingon ug magmaisugon ka nga dili ka magakahadlok sa bisan unsa nga mga panghitabo sa kalibutan igsoon. Tungod sa iyang saad, ayon siya, ayaw kahadlok o kaluya, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, magauban kanimo bisan asa ka moadto. Igsoon sa kinabuhi sa Kristohanon, mo ni ang pinaka-the best nga butang, pinaka-the best nga mensahe nga atong ibutang sa atong nahuna ug sa atong kasing-kasing. Nga dili ka angayan mahadlok, dili ka angayan nga magakaluya, tungod kay ang Dios nga nagtawag ug nagpili kanimo, nagauban kanimo bisan asa ka moadto. Mayon sila nga pag moadto ka ni atong lugaran na ay dili maayo, pasagdaan ba kasi Ginoo? Sa imong nahuna kaya, naa ang Dios nagauban kanimo. Din moagi ka sa mga butang nga gikahadlukan sa uban. Sa imong nahuna kaya, pasagdan ka sa Ginoo. Dili o dili gid ka pasagdan sa Ginoo igsoon. Nga naman, gimahal ka sa Ginoo, gipangga ka pag-ayo sa Ginoo. Kung unang imong nahunaon, si Kristo iyahang gihalad ngadto sa cross, siya mismo ang nag-antos tungod og alang kanimo aron ikaw makaangkon sa kasiguruhan sa kinabuhi igsoon. Kana pa ka mga problema sa kalibutan karon, kana pa ka mga kabalaka nga imong gikabalakan karon igsoon, dili gid kaniya pasagdan ni ana igsoon. Tabangan gid ka sa atong buhi nga Dios ug dili gid siya mobiya sa imong igsoon. Iyan pagit siya sa Mateo 28:20. Ayan siya, kanunay gid ni. Yang ginabalik-balik sa tuwa igsoon. Ayan siya, tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ano sa ginapahinumdum sa Ginoo? Nga tudluan nato ang atong makaigsuunan sa pagtuman sa mga gisugo sa Ginoo nga nikanato nga maghihilig maay, magtinabangay, mupadayon sa pagalagad sa Ginoo, mupadayon sa panagtigom, walay kahadlok sa pagbuhat sa buluhaton. Mo ni ang panahon igsoon kung imong tan-awon ang Mateo 28, mo ni ang panahon nga iyang gisugo ang iyang mga apostoles, iyang mga katauhan nga mo share sa ebanghelyo, nga maghimo og disipulo, nga magagamit og mga katauhan alang sa pakaylap sa ebanghelyo sa grasya sa tong buhi nga Dios igsoon. Unsa iyang giingon? Hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Igsoon, daghan karong pagtulon, ang daghan karong mga sermon sa tibuok kalibutan, nagaingon sila nga ang Dios hapit na mobalik. Pero imo una-unaon igsoon nga ang Dios nga nagtawag ug nagpili kanimo, kauban nimo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung matapos maning kalibutan na igsoon, ang Dios kanunay kauban nimo.
mo nang iyang gipaniguro sa imong igsoon nga dili kaniya biyaan ni talikdan ubanan kaniya igsoon o tabangan kaniya igsoon sa tanang mga kasinatian sa kinabuhi, mamaayo man o dili maayo ang Dios imong kauban. Kung kalipay sa mga butang nga maayo, ang Dios nagakalipay sa imo. Kung nagmasub-anon ka tungod sa mga kasinatian nga dili maayo, igsuon ang Dios nagasubo sa uban kanimo igsuon. Muni butang si mo na una, kanunay siya kauban nato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen? Bisan unsay pahitabo karon sa kalibutan igsoon, ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka, kay ang Dios uban ka nato. Amen? Ug ay kaupat nga pagtulun-an nga ato makuha karon o mahimo na tong panig-ingnan sa atong kinabuhi dinis kalibutan ingon mga Kristohanon, ingon mga katawhan sa atong buhi nga Dios. Ang iyang mga plano nagapakita sa iyang gahom. Dili sa atong kinabuhi igsoon, ang plano sa Dios ug ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi aron mapakita usab ang iyang gahom. Kung imong tan-an ang verse 39 siya, busa mibangon siya ug gimanduan niya ang hangin ug ang mga balod. Hunong ug mihunong ang hangin ug milinaw ang dagat. Sa kadtong panghitabo sa ilahang panahon igsoon, nganong nagakahitabo to siya? Tungod kay ang usa sa plano sa Ginoo mapakita ang iyang pagkagamhanan kung unsa siya igsoon, mapakita ang iyang pagkamatinud-anon sa iyang saad nga miingon siya nga dili ko kamubiyaan ni talikdan sa bisan unsa mga problema kasinatian sa kinabuhi igsoon. Muna gusto sa Ginoo nga ipakita ang iyang gahom. Kini mga panghitabo sa kalibutan karon, kini mga panghitabo sa imong kinabuhi karon igsoon, kinatugot kinaalaw na sa Ginoo aron mapakita sa Dios ang iyang pagkagamhanan sa imong kinabuhi. Tungod kay gusto siya nga ikaw ma-amaze, mahipulong, matingala o muhawid sa iyang mga saad, sa iyang pulong nga kanimo igsoon. Amen? Hallelujah. May imong tan-awon igsoon diri sa sitwasyon, makita nimo nga ang mga apostoles, ang mga disipulo, kini mga katawhan nga kauban niya, naa sila'y pagtuo pero kulang pa ang ilang pagtuo sa atong buhi nga Dios. Apan ang pinakanindot sa atong buhi nga Dios igsoon is kung ano na kami pagtuo apan kulang, ang Dios mutabang gihapon sa ato. Dili gid siya mopasagad sa ato, dili gid siya mobiya sa ato igsoon. Muna kanunay siyang nagapahinumdum kanato nga siya uban kanato kanunay. Sa mga problema nga nagkakahitabo sa itong kinabuhi igsoon, uban ang Dios kanato kanunay. Amen? Ang ikalima mga igsoon, nga mga pagtulunan nga ato makuha ni ining maong mensahe sa Biblia is ang iyang mga plano kanunay adunay katuyuan sa atong kinabuhi igsoon. Kung imong tan-awon ang verse 40 to 41, unsa ba ang katuyuan sa Ginoo niini sa atong kinabuhi? Siya atong balikon ug mayon si Jesus kanila, nganong nangahadlok man kamo? Wala pa ba kamoy pagtuo kanako? Nahadlok kayud sila pag-ayo ug miingon sa usag-usa, kinsa gayud kaha kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Diri unsa may katuyuan sa Dios nganong nahitabo to siya? Aron ang mga tao nga moduol sa iya makaila kung unsa siya kagamhanan ug unsa siya kamaayo. O gusto ipakita sa Ginoo nga siya ang nagkontrola sa tanan. Kining COVID, kaya na ikontrol sa Ginoo. Pero gialaw niya alang sa katumanan sa kung unsa ang nakasulat diha sa Biblia. Katumanan nga ang kalibutan hapit na niyang tapuson igsoon. Amen? Kaya kung dili pa ni mahitabo ni mga kagubot nga nagtabo sa kalibutan karon, makaingon kay igsoon nga layo pag mobalik ang Ginoo. Pero kay nagakahitabo naman mo na ang mga sinyalis nga ang Dios nga nagpili kanato atong gialagaran hapit na mobalik din sa kalibutan aron pagkuha kanimo o pagkuha kanako igsoon. Amen? Ingon anak kanindot igsoon. Unsa ba ang katuyuan sa Ginoo nganong iya hatong gitugot nga katong mahitabo sa ilahang panahon? Unang katuyuan igsoon,
matagaan o pagtagad ang atong pagkatalawan o pagkamahadlokon o pagkakulang sa pagsalig sa Ginoo. Gusto sa Ginoo igsoon nga pukawon ta. Usahay mong God sa atong kinabuhi, atong ginaistorya, grabing pagtuo, grabing grasya. Pero makita sa atong kinabuhi ang pagkawalay pagtuo ug walay pagsalig, ang atong pagkatalawan usahay pagkamahadlokon, kulang o pagsalig sa mga saad ug sa pulong sa Ginoo igsoon. Usahay mo na ang nagakitabo sa tuwa ingon ng mga Kristohanon. Grabe kay ta mo istorya, grabe kay ta mo dasig sa uban, pero kung sa atuan na gani mo abot ang maong mga pagsulay, usahay makalimot ta sa pagsalig sa Ginoo. Igsoon, gipukaw ta sa Ginoo aron mubarog ta ilabi na ni ining ulahing kapanahonan ni ining mga nagkakahitabo sa kalibutan nga makaingon ka nga hadlok, delikado, kuyaw na. Gusto sa Ginoo ingon nga Kristohanon, mubarog ka, dili ka mahadlok, imong hawiran ang saad sa Ginoo, imong saligan kung unsa ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon. Gusto sa Ginoo nga ikaw mubarog ingon nga layon, dili kay mubarog ingon nga iring. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga makita sa kalibutan nga isog ka sa imong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, isog ka sa kamatuuran nga gusto ipadayag sa Ginoo nganhi sa tibuok kalibutan igsoon. Okay, ikaduhang katuyuan alang kanimo o kanako igsoon, katuyuan sa atong kinabuhi aron motubo ang atong pagtuo. Mga problema moabot sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Sama sa akong giingon sa inyo sa kanina nga ginapaubanan ni Satanas o mga problema o ginaalaw sa Ginoo aron ang imong pagtuo motubo sa Ginoo, ang imong pagsalig motubo ug mudako diha sa tong buhi nga Dios igsoon. Kay pinaagi sa mga pagsulay, sa sunod nga pagsulay makaingon ka ay malabuan ra ni kay nalabuan gay itong grabing pagsulay, malabangan ra nako ni, malabangan man gid ako ang grabing pagsulay kani adto unsa pa ka kini karon, kabalo ko ang Dios uban kanako. Munay gitawag pagtuo igsoon. Ikatulo, ang katuyuan nganong nagakahitabo kining tanan aron mudako ang atong pagtahod sa Ginoo, mudako ang imong pagsalig sa Ginoo, makaila ka sa iya tungod sa ni ana nga panghitabo, katuyuan nga ang plano sa Ginoo mapakita ang iyang gahom o ang iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi aron ikaw, ako, imong pagtuo, ang imong pagtahod sa atong buhi nga Dios mudako. Amen. Sa diha nga grabing kasamok ang mahitabo dili sa kalibutan, makita nimo sa bisan asa labi na sa imong palibot nga dili na maayo ang dagan, mao na ang higayon nga mapakita sa Dios ang iyang pagkahalangdon, ang iyang pagkabuutan, ang iyang pagkamahigugmaon ug ang iyang pagkagamhanan sa imong kinabuhi. Tungod ni ana nga hitabo, ang mga tao muluhod ug modayeg sa Ginoo. Naamang kay mga kasinatian sa mong palibot karon igsoon nga dili maayo, mo na ang higayon ipakita sa Dios sa imong kinabuhi kung unsa siya kamaayo nga kanimo. Tungod kay gusto sa Ginoo nga modayeg kaniya, mosimba kaniya, modako ang imong pagtahod sa iya. Kay matod pa sa Lucas kapitulo 5 versikulo 26, ang pulong sa Dios na Ginoo. Natingala pag-ayo ang tanang mga tao dito. Gidayeg nila ang Dios nga may kahadlok nga nagaingon. Karong adlaw kahibulungan ang atong mga nakita. Sa diha nga makakita ka sa mga kahibulungang butang nga ginabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Sa diha nga masinatian nimo ang pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Diha magsugod nga ikaw modayeg sa atong buhi nga Dios, nga ikaw motahod sa atong buhi nga Dios, modako ang imong pagtuo sa atong buhi nga Dios, nga ikaw magkaroon og tinuod nga pagtahod ug modako
ug musimba sa atong buhi nga Dios igsoon, sa diha nga makasinati ka sa pagkagamhanan ug pagkahalandon sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Praise God. Ngano man sukad pa kaniadto sa pagbuhat sa kalibutan, katuyuan na sa Ginoo, plano na sa Ginoo nga ang tanang tao sa kalibutan matahod o musimba kaniya. Ang Salmo 33 bersikulo 8 nagingon, ang tanang mga tao sa kalibutan angay nga motahod sa Ginoo. Ikaw, ako, kitang tanan nga naa dinhi sa kalibutan, walay lain nga angayang tahuron kung dili ang atong buhi nga Dios ug si Ginoong Hesukristo nga nagsakripisyo sa iyang kaugalingon o kanang balaang espiritu nga nagapuyo sa atong kinabuhi igsoon. Kay kana silang tulo usa lang na diha sa Ginoo ug siya kanunay ang nagauban sa atoa sa panahon sa Amahan, sa panahon sa Anak ug sa panahon sa balaang espiritu nga karon naa kita ilalom sa balaang espiritu, ilalom sa grasya sa Dios, ilalom sa pagpamuhat sa balaang espiritu igsoon. Igsoon karong gabi una, dili nato kalimtan sa atong kinabuhi nga ang Dios uban ka nato. Ang iyang mga plano makaingon ka nga lisod ug makita nimo nga naay kasulbaran ang tanan. Iyang mga plano usay makaingon ka nga naghang problema. Pero ayaw kabalaka igsoon. Kay matud pa sa atong gibasa, ang plano sa Ginoo giubanan sa presensya ni Ginoong Hesukristo. O tungod kay naa ang presensya ni Ginoong Hesukristo, makita ang iyang gahom nganhi sa atong kinabuhi. Sa matag adlaw, sa matag karon unya, sa bisan unsa atong buhaton, makita nato ang iyang gahom. O ang iyang plano adunay kanunay nga adunay katuyuan nganhi sa atong kinabuhi. Katuyuan aron mapakita ang iyang pagkagamhanan, katuyuan nga ikaw ug ako mabayaw, katuyuan nga ikaw ug ako magpuyo sa iyang mga plano ug katuyuan sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Mula igsoon karong gabi na ang pulong sa Ginoo. Kanunay nagadasi ka nato nga sa bisan unsa mga problema kabalaka nga nagahitabo, ayaw kabalaka kay naa siya uban ka nato. Matod pa sa Mateo 28 nga hangtod sa katapusan sa kalibutan ang Dios uban kanato igsoon. Amen. Hallelujah. Magaampo ta sa pulong sa Dios. Amahan ng mga langit nun, mapasalamaton kami ni ining matahom nga kagabion kay magihatag ka namo gabi sa kahigayunan nga kami makakatuno sab sa imong pulong o kini nga mga pulong amo magamit sa among pagpuyo nining kalibutan na while nagapaabot kami sa imong pagbalik, Lord Jesus. Salamat. Silyuhi ka to nga dili ka to makawat sa among kaaway. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan in Jesus name. Amen o amen. Praise God. Magapadayon ta igsoon ato ta sa ato ang communion. Ibayon nato ang bread. Sa gabi nga gabi sa Jesus may kuha si tinapay. Kaya kining bikas-bikas kung nagpasalamat, kaya kining gihatag sa mga tinunan nagmayon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga nag-antos nagsakripisyo alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanato. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas nga mong sakripisyo dito sa cross. Lawas nga nag-antos sa tanang pagbugal-bugal, laparo, luwa, even ang mga labod nga halos tanan nimong unod sa imong lawas na nga tanggal tungod ni ining labura. But Lord, giantos nimo ang tanan so that by your stripes we are healed. Salamat Lord ingin kasi mong pulong. Kung sa kakaroon, verse 4:7, mausap kami. Lord, nagpuyo ka diha sa kaligaya. Mausap kami. Nagpuyo kang walay kahadlok sa balatian. Mausap kami. Nagpuyo kang walay balatian. Mausap kami. Wala kay COVID, wala kay high blood, dili ka diabetic, wala ka ni agig stroke, wala kay bisan unsang klaseng sakit, ubos, sipon, kalimturan, TB, wala ni nagiagian Lord. So that kung unsa ka Lord, mausap kami amo nang gina-claim sa among kinabuhi. Ug nagpuyo kang matarong, mausap kami by your grace. We honor you Lord. In Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ.
Ibayon nato ang kupa. Sa sama nga gabi nga gibidhian sa Jesus mukuha sa kupa. Ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya mga tinanog niya siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kombinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo nga giula dito sa Cross Calvario. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Dugo nga naghimo ka namo angayan ug tapos makasulod sa gingharian sa langit. O diha sa imong dugo Lord Jesus nagadagayday ang mga kaayuhan o mga panalangin alang sa mga katawhan datsoy karong gabi una. Among gina-claim, among ginadeklara sa among kinabuhi nga kanha ang mga kaayuhan, kanha ang mga panalangin maga-manifesta na sa matag sa among kinabuhi. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo sa matag-usan mo kay kinabuhi. Salamat, Amahan, sa imong gugmang walay paglubad. Salamat, Amahan, sa imong mga pulong karong gabi una. Kanunay nagapahinomdom, kanunay nagadasig ani kanamo, kanunay nagakiya kanamo. Salamat nga kini mga pulong magamit namo sa imong pag-alaga dinhi kalibutan na walay kapaabot sa imong pagbalik. Salamat, Amahan, sa mga katawhan nagapapinaw karon. Salamat sa imong pagbisita sa ilaha, pag-comfort sa ilaha. Ikan sa nagkalain-lain dapat Ginoo ang kaayuhan mag-abot kay nila. Ang provision, financial, physical, material, and spiritual, Lord, mag-aabot kay nila. Salamat, Amahan. Ever ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ, uban kay Pastor ni Rod Kyotson, uban kay Sister Yani, salamat, Lord, sa pagpakikuban sa ilaha. Salamat sa iyong pagtabang sa ilaha, sa iyong pagkiya sa ilaha, sa iyong pagprotekta sa ilaha, sa iyong pag-provide sa iyong pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual. Salamat, Ginoo, sa kinabuhi ni Pastor ni Rod Kyotson, Lord. Uban sa pagdumala sa pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Ikaw, Lord, magatabang sa iha, ikaw magagiya sa iha, ka magahatag kusog, kaisog, Ginoo, mahitungod sa Ebanghelyo, sa grasya, Lord. Alang, Lord, sa imong katauhan. Salamat, Amahan, sa tanang miyembro sa inyo, Covenant in Christ, sa mga kaigsuunan na kinahanglan sa imong kaayuhan. Salamat sa imong pag-release sa kaayuhan. Salamat sa imong pagbisita sa ilang kinabuhi, Ginoo. Salamat sa imong pag-comfort, Lord, sa mga kaigsuunan, Father. Salamat, Ginoo, ang tanang source of income sa mga katawhan, Lord, ang negosyo, trabaho, ang kaumahan, kaayupan. Salamat sa iyong pagpanalangin, God. Salamat sa iyong pagprotekta, Ginoo. Salamat, Lord. Even, Father, we bind every sicknesses, diseases, among ginagkapos ang buhat sa kaaway nga dili makapahilabot sa ilang tanang source of income sa mga katawhan, Father. Salamat, God. Even, Lord, ang ginaduol nga kanimo, God, ang nasa sa Israel, Lord. Lord, we declare blessings, shalom, salvation, Father. Salamat, Lord, sa ilang kinabuhi, God. Ikaw nagapangalangin. Even, Lord, ang nasud sa Pilipinas, Lord, I declare that Philippines is for Christ. Lord, ang tanang nagadumala sa mong nasud, Ginoo, ang mga presidente, tanan, gikan sa presidente hangtod sa pinakababa, God, ang pagkamatarong, Lord, may magahari, Ginoo, kang kaluwasan, magabot kayo sa ilang kinabuhi, God, even kay President Rodrigo Roa Duterte, kay Mayor Inday Sara, Lord, sa tibok pamilya, sa tanan, Father, Lord, we pray and declare, God, at ang kaluwasan mag-abot kayo, ang protection, Lord, ang provision, Lord, ang guidance, Lord, ang pagkamatarong may mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father. Salamat, Lord, sa tanang nagdumala sa mga nasod, ikaw kanunay nagagiya ug nagatabang. Salamat, Ginoo, sa mga kaigsuunan karon nga nagasubaybay niini. Salamat, God, sa imong pagtabang sa ilaha, pagbisita sa ilaha, pag-comfort sa ilang kinabuhi, even sa ilang mga problema. Ikaw kanunay nagatabang. O salamat sa imong pulong nga imong gipadayag karong gabi una, Ginoo, mo kini ang pulong among gikinahanglan sa nag-adlaw sa among kinabuhi, nga adunay magapahinumdum kanamo nga naa ka nagauban, naa ka nagakabalaka kanamo, naa ka nagatabang kanamo, ug ang imong pag-uban kanamo walay hunong, walay undang tungod kay hangtod kini nga matapos ang kalibutan. Ug salamat, Amahan, ni anang mga saara, amo nang hawiran, amo nang tuuhan tungod kay ingon kasi mong pulong that the just shall live by faith. Ug Lord, ni ining kaulihang panahon, Father, magpuyo kami diha sa pagtuo pinaagi sa tabang sa imong grasya nga kanamo. We honor you. Now the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine upon you and be gracious unto you, both now and forever. Amen. O amen. Salamat, igsoon sa inyong pagsubaybay. Ang Dios ang kanunay magapanalangin sa inyo ha, magatabang sa inyo ha, magaligpon sa inyo ha, sa matag karon ug unya.
ang Dios magatabang sa inyong kinabuhi igsoon. O makita-kita ta sunod ug maadlaw alang sa atong gathering sa church 9:30 sa buntag. Igsoon kung na kay mga kauban dala aron ma-experience usab nila kung unsa imong na-experience nga kagawasan, tinuod nga paglaom, tinuod nga kalipay diha nga magadayeg sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Bye bye. God bless.